Oh, wala. Wala di mamulukag daan. Kay mga wala klaro. Klaro. Ako ay klaro ba kahoy? Ya mo. Ikaw bitaw, mga hay bitaw guys. Taksakad lang po ka. Ay mo tong ako dito jong kay papakan ito raman akali kapirta mapahuway. Dagko to ugat ani samot. Ya padalaan niya na. Wala rabag madaog. Saan ba ka na si Sulay? No, ibutang na, ibutang. Ibutang na, anak. Ibutang ba? Kaya ako ra, anak. Butang ba, butang? Ako ra, anak. Mura ni mga hayro na ipitaw di bumagi. Ah, kaya na pa itaw. Ako ra, anak. Buot mo ka, na itaw. Oh, wala. Wala di mamulukag daan. Kay mga wala klaro. Klaro. Ako ay klaro ba kahoy? Ya mo. Ikaw bitaw, mga hay bitaw guys. Taksakad lang po ka. Ay mo tong ako dito jong kay papakan ito raman akali kapirta mapahuway. Dagko to ugat ani samot. Ay kakapuyan mga ayon ani. Kapila mata magpasan-pasan. Ya mas malabay ito nga abot kay alas 3. Ay man tong ako bisag alas 4 pa kay pasan araman. Ah, Kani kapila mapahuway. kani tunga adlaw ra pod. Adlaw. Kanto tayo. Kansi. Masa may tuwag naman ako ba? Masa niyo to ta? Amo lagi botong. Lang kay ngayon kung timoy god. Ngayon kung timoy. Kapoy ning utay paniud to. Kini bang mga hoyta dayon gutom? Sos pagkaway lami ning mga hoyta niya gutom kaayo. So ko na si papa kay gutom siya. Wala siya kaon ng ahoy. Oh! Para paniud tong butong. Ang lami kayo. Oh, itong isa. Sige ka mukha rin eh. Big Records Sound Kapit ang pakik sabok. Wala ni unya ra padapit. Wala man ni arbit. Okay. Kaya ano to? Uga naman din to. Para po siya na butong. Ano na ba? Baka sa balik. Baka. Yan, na sa sudak niya. Baka? Sos! Kusog ko kayo. Pasok kay. Sabi. Baka siya na. Ito bigo. Dia! Sumak? All about cake Oh, wala. Wala di mamulukag daan. Kay mga wala klaro.